I love you too. Love you, anak. Kinain na pag-ilak, ha? Love you too, anak. Ano pag cry, ha? Jinjin! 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 Ma? Si Jinjin? Perla? Nakatuwa pa si Jinjin. Ayun ako sa asyak ng duga. Bako pa nga siya nakatuwa. Ano ba? Ang sabay mo tuyo. Ma, kinalang i-brief ko siya kung unsa yung isulti alang sa preliminary hearing. Unya na siya pakigsulti eh. Naluya pa si Jinjin tungkol sa pagsigig suka. May plano na ko sa yung isabak, ma. Unsang plano ha, Perla? Dugo pa lang na. Kinalang ipakuha tayo yung isabak. Pali ka na nasab niya, anak Perla? Di ba inantaman ka na dili kumusugot? O kung sa'y gusto mo mahitabo, ma. Gusto kang akong sa kung kapagis ka ng mataa. Karang anak ni Vincent. Ma, kung ipakatawa man siya ni Jinjin yung kalibutan. Siya ang magsahot sa tanang kong kalagot o kayugot kang Vincent. Ang mas maay ba? Mas maay pang dili siya ipakatawa ni kalibutan. Huwag nagtuo ka ba? Natugutan ta ka sa dakong ka sayon? Bakit si Manita nga dadon ko na lang si Jinjin sa probinsya? Huwag ato na lang sa itong mga anak. Unsa? Unya na ang hearing! Ma! Ipamarathon hearing ko rabat ni si Vincent. Depende na sa huwis, Perla. Dili ikaw ang magbuot. Tabangan ko sa abogado, ma. Dako ang kahigayunan na mamarathon hearing ang rapist. Ay, bahala ka, Perla. Bahala ka. Sige, ma. Hibaw alaw niya ko, ha? Kung mumata na si Jinjin. Ipahuway ng utok mo. Tama, eh. Salamat ang tawag. Di ba kasod si Perla? Ipatuod ito ka na. Ito kaya ni Doon, eh? Anak, Jin. Kumusta pa naman pagmablos? Papa Vincent! Sige lang jud suka Jinjin jud. Sa sakit din ni Pirmi, din ni Jinjin papa. Dayon gugutom jud Jinjin. Dayon suka gyapon Jinjin, gugutom gyapon Jinjin jud. Suka man jud Jinjin. Kaluoy ni mo, anak. Naingon ka niya na tungod sa binuhatan niya itong salbahis ng rapist. Apan kung galing ako ang rapist, salbahis ko kapag kaamahan. Okay, sir. Doon. Kini, Sana doon? ay kamay mamulit na sa gong sir. Kasi nangita na terus mang Perla. Masuko mo ito nga. May bawa nga ni amin mo sir. Kini mo itong masumot. Iikyas Wa man mo ba hibaw? Kung saan mo daw sa tibaw ang mga himo? Wa sir, hindi mo itong masumot sir. Nalukon mo ko ni bataak kaya magsige ko ng ibangan. Hindi mo kung ako nag-tubutan. Ay, Dongdong. Promise jud na Dongdong ha. Sige na ta. Anhi jud Papa Vincent jud ha. Jen, dili ko musugot na mo ni mo buhaton, ha? Kaya di ko ganahan nga masuko ni mo ang imong inahan kung magpunay kag balik din. Makahasol kaya si mo una. Ay, legend din. Ay, tabo ko sa ara nga day. Okay. Di na kung saan. Sakto mas papa ni mo Vince day. Pero di ta. Kuan ba? Magkasabaan ni Mama Pearl ni mo. Kung sugot lang unta. May go police. Anhi unta ko. Kukuyog ta ko Papa Vincent. Anhi unta ko kuyog. Di lang mahimo. Di mahimo, kay prisuhan good ni, di na mahimo mo-appeal ka. O sige, yan sa man. Ito na mo? Ito na mi sir, kay para di may magkasabaan. Ibaw ka niya, may anhimin mo. Sige, Jinjin, ha? Anhi lang Jinjin Papa. Ayaw na lang lagi. May kasabaan ka sa imong inahan.
Ha? Sige na. Sugot na lang, Jinjin, uy. Sige. Basta ni Dungdung ha, Papa Vincent ha. Aanay, gratong Jinjin. Oh, sige lang, balik-balik. Bisita, Jinjin, Papa. Sige. Miss you man, Papa. Miss I love miss you too. man. Love you too, Jinjin. Love you, Sige. Papa. Sir, ako namin sir. Sige ron. Nya, magpasalamat ko nimo nga imong gidadi ni Okay, Jinjin. sa pa yan sir, may problema. Sige. Talagay kay. May Bye-bye. gugawa po. Bye-bye. Di man good boy. Bye, Papa Vincent. Bye-bye. I love you. Love you, love you, love you. I love you. I miss you. Sige, sige. Amping mo ha. Sir, ito namin sir. Sige ron, sige ron. Di mana si Jinjin ha? Mahala sir. Talagay. Okay. Salamat ng taon, hindi nakatulog si Perla. Pati si Dongdong nga. Doon na lang kuno sila. Oo? Oh, nana. Mapaiwan ako sa gate. Oo. Mama, nakita mo Disney Papa Vincent. Ang bukanting nakita na mo. Nabuman na katulis yun. What? Magdos ka sa imong boyfriend? O nagplano ka nga ipa-abort? Well, kung mao na plano ni mo, girl, masupport lang ko. O sige, Trish. Bye. Wala. Di pa gawin sa'yo ito, Jinjit? Ay, oo. Diyan ako sa lawas sa bahay. Nagdinawa na sa kahayag kainit sa adlaw si Jinjin. Basta ha, di lang makagawa sa gate. Mao ba tugo ni Mama? Di siya pagawason sa kwarto. Sige lang. Adun sa anak ko si Mama. May tuyo ko. Oy, Shin, ayog to gawa imong mama. Kaya natupas Perla. La, I'm sure may interes si Mama sa akong isulti niya. Sige lang. Ala, Dondon. Balik na sinong andar na trabaho. Sige na. Salamat ha. Ay, Jinjin. Tichut haba. Jinjin ha. Kita ni Papa Vincent. Sige, tala sa imong kwarto. Usugid ko sa inyong panagkita ni Papa Rin, ha? Sigurado ang importante na yung pakisultihan ako. Gihukaw yung magpapatog. Relax. Interesting kaya ako isulti nimo. Sabi na, ang akong classmate mo ba? Nabuntis siyang boyfriend. O nagplano siyang ipa-abort kay may kailang siyang abortionist. Si Jinjin ka ma, ipa-abort na lang na nato yung gisaba. Marunong ka parehas atong vibrations na. Mao sa nagiplano ko, Shinkord. Unya, buhaton dayon na nato mitras wa pa muda ko iyang tiyan. Dili ta makahigayon. Gwardyado ni Mama si Jinjin. Mangita gito paagi ma. Gusto ka nga doon ako akong classmate katong may kailang abortionist. Aron mitras dugo ang nasa tiyan ni Jinjin, dali ka makuha. Mao sa akong gihinauna. Bunga sa bali ng bataa. Baghato nagmalas na to. Dili kayo ma. Aron mawad ang tagawawan dili. Mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalumo luyo sa mga pagkulang.